Guys, ako na po ni si Ruby Provinciana, maayong buntag ay mugto na dayron. Alas 10 kapi na di ay kanang nako diri sa akong garden guys kay mag-ani ko sa akong okra og talong ug gamay nga batong kay kanang among sudan rong paniudto. May nalang nang nami masudan nga kadto lagi guys kay naay isda dito guys pero gabi nag-isda magud mi pero unya na lang putong hapon na mulo tong isda. So karon magkuan ko gulay para magutang ko kay gimingaw na ko kanang utang nga sinunuban kanang tuno lagi kanang gitunuan nga kuan tuno mga diri sa Cebu nya sa mga sa Bohol sinunuban. So wali ko din guys hindi guys ako lang git kani kay gamay-gamay pa man ni so karing dako may akong gikuha ini siya. So magkuha ko og sili nga okay, wala mi mautan ron mo niya mautanon na isda dito pero nabalaw nag mga bata gibunghan na sila pinaon og isda. So amo gisod sa rip ang kuha sa kumbana. So kani guys dako kay ni siya guys so ako ni siyang kuhaon usa dako kay siya na may daghang mga bunga kung kuan ni siya nag-inusara ra ni ako na lang ni siyang kuhaon kay wa man ni siya kauban luoy pud siya ba nga siya rin taon usa nag-inusara siyang kinabuhi mo nang ako na siyang kuhaon bye kay murag kuan ni siya kaayo dili ni siya kuan kay yang kuan na baluktot siya daghan pud ni siya guys pero kuan pa niya kari akong bawasan po drig usa tulo ra ka buok akong gikuha guys sakto ra ni. So mao ni siya akong naani mora po ni siya akong tunuan butangan lang ako ni siya og bulad ni siya kay murag lami jud bukaon og kanang gisunuban. Kay kuha di kog malunggay so ito mga malunggay na ako nga na uto naman akong malunggay nakukoy tangad kuha ko og malunggay napog ko yung mga lami po ni siya kanang sunuban ni kani sa una kami buhol pa mi amo man ni sunuban ni kaning dahon sa kamuti kung butangan og gamay dahon sa kamuti diri sa probinsya dili jud ka magutom diri kay daghan man ka pwede pud ni siyang atsalon ra yung dahon sa kamuti gamay ra kong ibutang guys kay kag mga anak di man mo kaon ng mga utan nga ngani kuray mo kaon yan inaani na niya yung pipino. Oh my god dako kaayo super big. Wala ka ni. Ilang na, sige. God. Isa. Ang kilohon. Guys, ako diri magkudkud ko og lubi kay magtuno mi og utan ang paniod to kaya akong okra og talong akong giani og batong ko siyang butangan og buwad kinabuhi probinsya tanutan ra kay krisis
Sudlan naman ang tijan o luto o kuan. Butan. Kamot na kasudan. So, anad mo gumanyan ni guys, kaya sa una, magninda mo kung biko. Daghan, mag-order na kung biko sa una niya. Kung kaya daghan naman kayo naninda, wala po kumaninda. Kaya nag-focus ko sa akong garden. Nisa guys, nahuman ako. Kani siya, akong gituyo ni uguan ka ng buak o nga ni kurma. Kaya arong magamit ko din ako niya siya magtanom og kuan. Itsay. Oh, dito. Pili gay mga unami. Kanang mo ni akong giluto guys nga kuan kanang utan katong giutan ako ganiha. Mo ni siya guys oh. Naani siya bulad nga butangan ako bulad ni siya nga pinikas. So kadi siya mo siya pinikas nga bulad. Oh. Kami kay siya kay gitunuan. So yan mga unami. Thank you Lord sa among blessing nga nadawat karon Lord. Salamat ni sa mga grasya nga among nadawat. So, mga unami. Ngaon pa ninyo? Apol. Yapod ko'y gamay nga bulad nga singan ni pa? Bulad. Kali ba singan ni ba? Galunggong gagmay. Hindi mo si galunggong gagmay wala ini. Oh, galunggong gagmay kuno ini. Uy, hindi ga. Cellphone naman ka. So, mga unta guys. Wala naman kami udto. Muli kinabuhing probinsya. Ah, suka. Among kananan guys, gamay ra kayo pud ni among kananan kay patrawa mi kabuok o at least happy ang among buyo. Bisag bulad guys, basta labing ya. Bisag bulad na lang kay kasang na mo. Pero ang favorite god kuan. Favorite mo dai? Ay sinigang yang paborito. Ay sinigang nga baboy paborito ni sa kong duha ka anak. Pero ilang pinaka-paborito ganang spaghetti. Ang mga sa sila. Sabuyo na ako bitson. Hindi ako nung litson. So, diri day sa unga guys, wala pa'y pandemic. Usawa mis litson permi. Musudan permi diri litson paksew. Kayo paano good guys, kung mag-birthday diri sa Cebu. So, nga niabot ko diri. Ako ilang palutuon. So, nag-ulit na ako guys, daghan kay kong sudan ulit na ako dili daghan kong dalang sudan kanang daghan kong daghan kay litson mga sudan yan ba kanang basta naay magpaluto sawa jud diri sa sudan kay inag-ulit na ako gikan magluto kanang puro litson na ako mga niluto Daron wala may nagpaluto. Luto na lang bulan. karon kay pandemic na way nagpaluto kanang way naay mag-birthday ron pero dili na sila magbayad og mga magpaluto kay wala lagi crisis lagi ron nga pandemi sawa jud mi sa litson karon ang sudan litsong bulad mo ni guys mga unta litson bulad guys pero lami
Oh, akong anak ko, kaon sa gulado. Kuman guys. Ako ning gabisan ng konhak. Kay giani po ni Crystal Ann, tulo ni sa kabuok, dako kay guys oh. Ang tulo ka buot guys, kuan usa ka kilo og duha ka guhit. Kay sa mga ako silang taktakan bud nila ko guys among kanon. Pagpakaning akong pipino kay man ni akong shirt na mo karon human ami pagkaon di ay. So shout out day ko diha sa mga nag trabaho sa siya? Municipal Traffic Management diha sa Luon, Bohol. Shout out ko ni James Libris alias Jimboy. Hi nimo, Gaw. Kamusta diha, Gaw? Ug shout out ko sa iyang anak nga si vlogger ni siya. Jima Love ang iyang kuan, Jima Love Vlog. So pa-subscribe ko anang Jima Love Vlog. Anak na sila sa akong igagaw ka ng James Libris. Nga nana sila sa Municipal Traffic Management sa Luon, Bohol. Hi ninyo, amping mo dihang tanan. O shout out ko ni Ma'am Gina Tadina. Salamat nimo Ma'am kay sige kag subaybay sa akong mga video. Pag-amping, salamat. Pa-subscribe po ko ng Ate Julie TV. Salamat po sa imong pagtanaw, ma'am. Shout out ko Lordy Saladin Vlog. Pa-subscribe ana siya, ma'am. Hi guys niya. Ma'am P Birano Israel, always din na siya nagtanaw sa akong vlog. Salamat sa sige na sa comment sa akong vlog. Nga sige sa tanaw, nagatang din na sa permi. Salamat kay nini mo, ma'am. And God bless. Ma'am Kuan, Ma'am Norlina Abdullah anang from Singapore. Salamat po nimo, ma'am, sa imong pagtanaw for me. Yan ako ibag-ong mga subscriber. Dudong and Inday Vlog. Pa-subscribe ko ana niya, guys. Nato, salamat ninyong tanan og sa mga wa pa naka-subscribe diha, pa-subscribe na kay napakoy daghang mga video nga akong ipakita ninyo. So, God bless ninyong tanan og salamat ninyong tanan.